Sulod lang sa halos duha ka semana, misa ka na sa 76 ang COVID-19 cases sa Davao City Jail, humanatal ang unang kaso na ini niadtong November 19. Ani ang report. Gibutiag sa BJMP Region 11 nga nakasulod na ang COVID-19 sa Davao City Jail Male Dormitory. Humanatala ang labing unang kaso nini niadtong November 19. Kini mao ang usa ka person deprived of liberty o PDL nga gidala sa Southern Philippines Medical Center niadtong November 15. Nakasinati kini og paglisod og ginhawa og na-diagnose nga dunay pulmonary congestion secondary to end-stage renal failure. Namatay kini niadtong November 19 ug nasayrang positibo kini sa COVID-19. 160 ka PDL ang direct contacts niini nga gilayng giswab ug 68 ang nagpositibo sa sakit. Silang tanan ana-ana sa isolation facility sulod sa jail compound. Samtang 8 sab ka BJMP personnel ang nagpositibo sab sa COVID-19 ug naka-isolate na. Matod sa BJMP, gilayon nilang gi-activate ang ilang incident command center aron mapakgang ang pagdaghan pa sa kaso. Ang different teams po ng jail, the case investigation team, the contact tracing team, the health monitoring team, disinfection and decontamination team, including the mental health team, was mobilized. Hinuon nagpabiling COVID-19 free ang female dormitory sa City Jail. Samtang gimonitor sab ang mga PDL sa Digos City District Jail Female Dormitory aron masigurong luwas sila sa COVID-19. Sa karon, 68 ka mga PDL ug 8 ka BJMP personnel sa Davao City Jail Male Dormitory ang nagpositibo sa COVID-19 ug usa ang namatay. The jail has strict health protocol na pinapractice. Like kagaya po sinabi niyo na hand washing, regular hand washing. Actually, hindi lang regular hand washing. Regular po yung pagpapaligo sa mga PDL. Tapos may mga precautionary measures. Provided din po sila ng mga mask. Kay numduman nga niadtong Marso, nagpatuman ang Davao City Jail og lockdown kung asa gibawal ang mga dalaw. Ako si Sarah Hilomen Velasco para sa One Mindanao.